mga friends, welcome back to my channel, Lavenders Vlog. Nanapod ang inyong pinderas kaudtuhon. Mamaligya na po ani mga friends, kaning mga pre-love sa kong anak nga wala gamita. Ako na ni pag-trade in kay sayang mga friends, ay mag-apas punta sa kuan sa kwarta. Kay na ay nanginahanglan pud ani unya ako nanginahanglan pud kwarta. Unya usaon ra man ni udi ganito nya na po nag gusto mo gamit ani. Magsagwisyo lang ni mga friends, pre-love na apay hangin mo. Kuan man ni sa una mga friends, kanang gamit sa kong anak, unya kanang gamay naman ang among kuan ron o among giabangan, di na siya masigo. Ako na lang ning kuan. Di na masigo diri sa among giabangan kay gamay. Pre-love mga friends. Kay sakay. Ali baby. Para makakwarta ko ano. Ibali na ko ni siya kuan mga friends, ibali na ko ni baligya ko dugay nang mahalin ni siya ako ni ibali og baligya. Ay baligya. Sa naman ko ani mga friendship. Uy, nakuha naman ko ani kanang absent-minded naman ko ani tungod sa mga bagyo siguro wa na kusot-kusot na mo undang. Kuani mga friends, pag nahalin ni ako ni ibali o bulaan ni baby. Kani mga friends, wala pa ni naunsa gid mga kuana. Para ibali na bulaan niya, palit ug kanang iyang dress. Gusto gid niya mga princesses daw nga dress. Okay pa kayo sa mga friends. Dagan ko lang upuan, dagan ko lang ita mga inani. Pwede na makasakay ani 2 years old. Ay palo. Ako diri ko tangag toys diri sa likod. Ako diri sa front. Ako ni po sa online mga friends na pa siya namin. Baby, sit down here baby, sit down. Sit down. Come here, sit down. Okay lang baby, sit down sa baby. Try sa, ali. Ayaw ikita ni Ray. Tabon ni. Tabon, anak lang sa. Taan lang sa. Ini sa balik ito. Sakay lang sa ride. Na. Sample si baby. Kung init, anak, abot-abot mo sa inyo mga friends. Ano na po? Isa baby. Isa try. Here. Sit down. Brum. Wait lang baby. Pipi. Muli atang iya si baby. Uli tingray. Pipi. Lain na po na mo gamit ani anak mo kapalit ani. Baligyan na ni siya na kung barako mga friends. Basta makakwarta lang gamay. Okay na. Excuse anak, kani pa isa na. Wait lang na. May isa. Nahali na ang kuan ani mga friends kanang kuan sa ni. Kanang kuan niya karang. Basa anak, basa. Ako dito. Te, ilisin yung bata te. Ang kuan mga friends. Pang bata nga kanang kuan. 6 month. Kan-anan. Double ni siya. Matang-tang-tang. Bugaw ng isa. Pwede na po ang isa. Unisex din ang color mga friends. So, or boy. Tang-tang din siya. Tama na siya. Bill. Security tayo ang bata. Nagtuwag. Close. Kali na ganito. Napanihangyo akong baligya ni mga friends. Dito ko nag-post ani sa pisa ni baligya. Dito ni siya sa ilalim. Ano lang ako mga makapulos o ano. Makapulos sila. May mas-porta po masel. Ano lang. Inaasin. Napay hangyo yung mga friends. Mga friends para-paraan ko ani perminti mga friends kana mga gamit na mga wala gamita sa akong anak akong ipang pre-love. Thank you for watching mga friends.
sana all mahurot ni sa online.